Ay na, nagdaksan mo dahito nga karabasan. Ang pahit natin ngobing dawit-dawit na karabasa. Ijal! Ay, daday. Nabahay pa naman akaw. Aban nakagiskwilan, daday. Kapag kagiskwila ka, ang pahit, tadabit-bibit-bit mo ang karabasa. Itugot ko diskwilan, daday. Kaya, Nananong ta karabasa giskwilaan niya. Ang pahit, luto kayaw. kuna ngamin ni Pedro, daday nga sibuyas lang, di makapasangit nga natang. Okay. Ang pahit, na nagitugot ka ti karabasa. Kita agman tata, no, madingag sangit suna. Itupat ko man dayti kanya na. Nya! Ay nga po, nagluko dati ngobing kain. Iya pa mamadita karabasa! Sel, kama na gitnaw. Daday, daday. Lumawa na mang kwartam. Hindi man nananak na kasi matut ka marahin eh. Ni mami mo't daday. Nagpakadaak lang nga rodan, daday, nga sana nga sumrat. Tama diti bagbagay. Okay, ampay. Kita matin chat na ni daday. Get Wilson, kuna na daday. Madilang nga rito bagbagi ko ni pabiro na pelang kanya ni Wilson. Ang berbero ka nga, di nga Wilson, daday. Adikto pa'y am-am mo. Anak, Day. testing man no dapay nabati di ta panuno mau. Yun, daday. Baka pati utek mo nagbakasyon mo tayo. Padi mo daday. Sige manggaraud na maday, amom tagis pilang. Amok daday. English. Yun, daday. Nag-basic. Basic mo na. Sige manggaraud daw. Ispiling man te ambulance. Basic. Basic. Sige manggaraud, spelling ang manggaraud. A-M-B. Ay na po anak. Pagpagasamot nagbuntog kamot tayo na. Oh, daday, aglisi ka, madumpar ka. Daday, adaan akon. Maya maanta na sa pangangasimang pahit na nagkaw. Daday, papaaya banda ka diskwilan. Anya, tambay manayin. May kakanoton bigat ko na ni Mamay. Ay na, po Idsel. Madiman ti mariri naklituyan na. Ampay. Kung naman ti kalukwan nga naramid mo diskwilaan yan. Ang pingito siya, daday. Kasi kang hardi papaaya banda. Ay na, paw, dahito nga ubingain. Siya man kitday, tagdamag, daday. Oh, apay, anyaman ti naramid mo nga kalukwanan ka. Pati pa nagiskwilak, iramraman mo. Anya! Na. Kanya dagitoy? Ay naapaw. Siyak lagarod tinagluton. Siyak pa ilati agugas may. Siyak ilati aginaw mo. Kadagito yung nanganan may. Ay naapaw. Tayo naman nga tadatang ang babaen. Dapat man nga ta nakichismismisin. Aya. Ay naapaw. Awan na ti sir-serbi na mo't nga nagasawa ti tao may. Siyak lagarod tinagluton. Siyak pa itaginaw. Ay naapaw. Ay na mga tadatang babae na yan. Bakit? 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 Antay. Awan ti, kang ugas tayo nga sabunan bakit? Hindi ko magumatang bakit? Agugas akong bakit? Ay, kung lakit na makaungat kan ka,